O karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw, ako, ikaw. Mutabang na lang ko. Oy. Pag-apil kayo, magkaguba kayo silang mga gamit, ya. Di ay no. Oo na. Jesus! Ginoo ko! Nagkuyuan sila! Hey, ha? That's not funny. Sorry. I-mute na yun. Okay. Sorry, gid kayo ninyo, ha? Kini buot bataa, oy. Way problema. Nakalitan lang, may. Usaon nga naihas pa ang mi sa among mga nakita din, he. Mura pag yun ko, di magatuo nga, ni ako ining panahon na, uy. Kulbaagin ako, oy. Abigin akong unsa na. Mauman ning favorite nga game ni Mamila. Magduwa ang ning pirmi ini. Mao ba? Uy, sa pagindaro ni Vera, muduwa pa siya na. Mao bitaw nga vibes, kaayo na silang duha. Kay makasakay magud sa mamang niya. Mao ba? Unya, wa naman lagi na mo tingog. Gimute raman na. Pwede raman sad ko mag-headset good. I-off lang una na, Justin. Tuduan na lang ako si great grandpa. Aron kami ang magduwa. Okay, sige. Pero pag headset lang mo, ha? Aron dili kayo saba. Mao ni siyang rice cooker. Lutuanan gini siya para sa kanon. Pero pwede na gyapon ni siya makaluto og lain. Pero gidesign gini siya para sa rice. Hala, no. Wa na detong mga stove sa una. Napamin gihapon. Pero mas safe magod ang mga ingon ini, labi na sa ingon ini nga condominium. Mas maayo nga mga dekuryente ang gamiton. Kini, oon sa masad ni imong gipatungan sa kaldero. Ay, kanindot gud sa imong kaldero. Stove ni siya. Aha. Uy. Mao ni gitawag og induction stove. Lingawa sa duha, uy. Lingawa. Di na yun naganahan mo balik sa among panahon si Pancho ang nagkalaki, ha? Unsaon na lang kung dili sila mamalik. Dili na mahitabo. Niagod ka. Haya-haya nila, uy. Nakaadto naman sila sa future. Ako, nagpabilin pagkitin, Ganahan sad ka mo adto. Kaayo. Wa man sila magpaybawdaan nga mga to di ay sila. Mukuyog unta ko. Dili ka gyud makahuwat sa hustong panahon, V. Moabot ka man gyud ditong panahon na ba? Nga mao ikaw. Unya kay tiguwang naman ka. Gusto kong moadto karon nga batanon pa ko. Gusto kong makasuway sa inyong kinabuhi sa 2021. Inaunsan naman ni Bira. Wa naman gudi magkadimao ang mga panghitabo. Kung na mauli palang gidunta tadayon adtong pag-abot namo. Pero gusto pa man ni Marcia nga musuway sa kinabuhi ining panahon na. Unya, saan naman siya? Ito nag-una-una nagbalik sa atong panahon. Ay, kay gidaman sad niya sila sa mama o papa para makakita sab sa umaabot. Unya, usao man na nimo. O ikaw, usao nimo. Ang batanong ikaw ba, gusto naman sab niyang maadtos tong panahon? Wa man dinis Justin. Wa sab siya ay mahimo. Bira. Kung mamalik na sila ba, mamauli na ta, ha? Wa na magpabilin din, he? Unsa naman sad? Nganong inana naman sad imong tinanawan? Bantayanan pata. Ha? Ang buot na kong ipasabot ba, sila si Migs o si V. O nganong bantayan man? Migs, o ang akong nasabot ka porsigido siyang... Ayun siya. Kadiyon sa... Kuan ba, kining pasultihas ako ba, ha? Paminawas ako ba? Sige. Si Migs, ako. Si B, ikaw. Oo. Nagkadayon tawa ba? Oo.
Ni agud ta. Mao gani. Naabotas tong katiguangon na wag yun ta magkabuhag. Nga sa ato pa, watay ang ikabalakan nila. Ay nga nung wa man, nga nausab naman ang... Patiwasaw na ko. Ay, okay. Bisan unsa pa'y mahitabo ining panahona, dili na ka na makapausab sa kamatuuran nga malipayon ug malinaw tang nag-uban isip magtiayon sa umabot. Oh, Nasabtan naman ko nimo. pero... Ay nagpiro-piro niya. Ay kung kabalaka. Kung noon sama ng imong gikabalakan hinumdumigat nga naabot tas tuig 2021. Akong balikon ha. Bisag unsa pa'y mahitabo din hinigbiya na to. Dili na ka na magkapausab sa tong kinabuhi. Mao na itiman Grabe sa nilang mga magpapa, uy. Ilan na lang kong gikalimtan? Nag-enjoy-enjoy na lang gid sila dito. Nakalimot sila nga na sila anak kagibiyaan din, he. Ay, taga-ilang unag pila ka adlaw. Nabaguhan pa to sila dito. Kung nigana pa unta ning cellphone, kung may charger palang unta, magkatawag unta minila. Aron apurahon sila sa pagpabalik din, he. Sa pagkakaroon, wag yun tayo laing mahimo. Gawa sa pagpaabot kanus sila mamalik. May nalang tatoy na kong gidaba. Oh. Ay, Puslan man nga nangadto sila. Ilan na lang unta kong gida, di ba? Kay unfair man gud kaayo nga ilang kong gibilin. Mayo! Ing na ha, ngawa ko. Mayo! Mayo! Palihog lang ko katubang niya. Ing na ngawa ko. oh, Mayo! kadiyo to na. Mao ba? Sila yung duha? Oo, silang duha ang gida nila ni Marcia o Justin. Si B. Naara siya. Pwede makiksulti niya? Tuas taas, dili magpaistorbo. Ha? Ayaw lang unag sa muka. Wa pa na'y maayong buot sukad sa pagpalayo nilang mama o papa. Palihog lang pagpahibaw nga na ako. Nahibaw na siyang ni Aka. Mauto nga nidalig sa ka. Ay pasensyahay lang. Pero Amix, pasensyahe lang yun ha. Ayaw lang yung pugsa. Nakalakaw na ka siya. Ay, naunsa man ko eh. Dili man ko ganahan makikatupang niya. Uwa sa ko makasabot na ko. Sa una, mag-uol ko kung dili makakita niya. Pero karon, ambot na unsa ko. Ay, wala sa ko makasabot na ko. Tita, wag ko kasabot. Nisabot na noon akong kalibog. Ang mga butang nga na kumasabti, napunan pa mahinoon. Sa una, kuwang na lang idudhon niya iyang kaugalingon ako. Pero karon manibalik na ko. Pero magdiklikay siya. Lipugaw Pero magkadayon may sumapot. Saan kang pagkahitabuha? Sibi. Di na siya makalikay na ko ron. Akong liputon. Aron di na makabantay na ko. Ate, saklinin mo biyo. Salamat, Noy. Hi. Ay! Nganong maglikay man kunin mo? Nganong nakasulti man ka, anak? Abot lang. Mura lang gibati na ko nga. Naglikay ka. Imura na huna-huna, oy. Natingaman lang ko. Sukat sa kong pag-abot no. Uga ng ikag tinagdan. Wa pa kita magka-istorya og lugay. Imura lagi ng huna-huna. Siyempre, busy good kayo ko sa eskwelahan. Kay graduating baya ko next year. Dili na pwede luag-luagan ang pag-eskwela. Pasensya na ha. Nasubrahan lang sa tingali ko kong gituhuan. Gituhuan yung unsa man? Ang sawa pag kumubiya, murag kuwang naman lang imo kumpugan. Mao to nga nag-expect yun ko nga sa kong pagbalik. Excited siya ka. Pero pasensya na, Mix, ha? Pero ikaw raman sa tingali hinungdan. Nga nung naingon ani ko.
Bakakon manggug ka? Oh, B. Bakakon bitaw ka? Imo kong gipatuo nga motrabaho ka sa abroad. Pero di ay, may ato ka sa future. Nag-enjoy ka dito. Pero, B, huwag ka ba na ipasabta ni Vera? Gipasabot man. Pero dili naman ko di bahin niya, Mix. Bahin na ninimo. Kung unsa ka gid ka matinud-anon. Pero, okay na gihapon, uy. Way problema. Gawas pa. Humana naman sa to. O wa man sa tingali tay issue kay may uyab ta nga di man. Oh, wala ko kasabot, ha? Huwag yung ko kasabot. Di sir ko magkapasabot nimo kay ang nahitabo ninyo karon lahi man gyud kaayo sa among giagian ni Vera. Murag na usab man gyud happy tanan. Pero usara tingali ako ikasulti nga angay nimo nga dili nimo angay kalimtan. O, kung magkinaon sama ng mga panghitabo karon hinumdumi gyud nga kamo ang magkadayon. Ug di na ka na mausab patod kay ni amin ni Vera naabot ining maong pangidaron sa tuig 2021 nga wa gud mi magkasuway nga nag-away ug nagbuwak sa tibok panahon sa panagtiayon. Oh, mao gunay timan aron dili ka mahugno ug aron dili ka sad mabugnaw. Looy taong kaayo, naglibog na unsay buhaton. Pero ikaw ra may miingon nga dili ta magpaapekto, di ba? Kay bisan unsa pay mahitabo karon, dili na kini makapausab sa kamatuoran nga nagkadayon sila og kana mao kita. Ay lagi. Pero di sab nato malimod nga mao na yang gibati karon. Aw nako, aw niya, aw sarbaoy. Katawa ka lang da. Ikaw biya dyan nakaingon ining tanan. Tingalig mang lood ka, ha? Ayaw dyan, ha? Sakto man sad ka. Ako man gyud mao'y nakaingon ining tanan. Komedya ra biya tong ako, ha? Tingalig imong seryosohon. Komedya man o dili. Tinuod ang imong gisulti. Ako mao'y nakaingon ining tanan. Ug angay lang nga ako ning husayon. Sebot mo ipasab. Dili ko mobiya nila hangtod mapahilo na ang tanan. Unsa? Angay naman kitingali. V. Pasensya na, ha? Pero dili kit lalim ang nahitabo na mo karon ni Mix. Kanang bitawng nahibaw na midaan nga kami ang magkadayon. Pero ako, dili ko sigurado sa akong gibati. Sa sinugdanan, murag ganado kaayo ko, pero karon, murag dili na. Ambot, dili na ko mapasabot. Kay mismo ako, wala ko makasabot. Pero dili mahimong magdugay pata din Hebira. Dili na ni atong panahon. Unsay mong ipasabot? Inyo ming biyaan sa ere? Human ninyo sa mukha nga mong kinabuhi, mubiya mo? Pero... V, dili ko mubiya. Dili ti kabiyaan. Vera. Pasensya na. Pero dili ko makahimo nga mubiya dinhi. Nga dili pa klaro ang tanan. Nga wa pa mapahilo na ang tanan. Vera, dili ka Ginoo. Sakto na. Ego na. Wa ko magpakaginoo, Miguel. Ako lang ning isetol. Dili na nimo ni kaya. Makaya lagi ni na ako. Charang! Tanawa ang sa among dabi. Daoy! Lain kaayo mo ay inyo lagi kong gibiyaan. Hala. Nak, ay lang gud panuod, nak. Usaon nga wa man tos plano. Kalit-kalit mo tong pagkalargahan ko. Tanawa, B.O. Doon na tay electric nga takuri. Doon na sa tay rice cooker. Nya, doon na sa tay stove nga induction. Ayaw na lang gud pang luod, nak. Lingaw ba kaayo Miss Papa nimo? Kibaw na siya mo duog, Emil. Mang, V, pasensya gid kays nahitabo, ha? Pero, doon natin istoryahan. Actually, para ni sa tibok pamilya.
Bisan nagkikantas laing-laing panahon ug kay gitugot man gid ni Lord nga magkaabot ta ining panahon na. Do na gini rason. Kay everything happens for a reason baya. Bitaw, kay dili ni niya itugot kung way rason. Og feeling nako, di lang usa ang rason nga nang nahitabo ni. Kun dili daghan. Pero ang pinakaunang rason nga ako nakita mao ang pag-asenso sa atong pamilya. Ining panahon na, og sa umaabot nga panahon. Unsa may imo ipasabot, Marcia? Paminaw mo ha. Mo na gisulti ni Marcia. Nga dunay rason nga nung gitugot sa Ginoo nga mahitabo ni. Bitaw no. Sakto sad si Marcia. Unsa man ka ang rason? Para malibog ang akong nahuna? Shhh! Kalma lang. Nakasabot ko nga nagsipok na pagayo ang imong utok ron. Sobrap mantingali ni sipok. Okay. Mag-istorya tarong ba? Nga dili magpada sa gibati, ha? O saman, mag-istorya ta nga mag-inom-inom sad. Tag sa kabotelya lang. Okay, paminaw mo. Karong panahon na, barato kayong mga palitonon. Tanan barato. So, dili lisod ang pagnegosyo. Pero gamay raman sad ang kwarta karong panahon na, Marcia. Dili gihapon sa yun ang pag-put up upuhunan. Ay, mausab na'y problema. Kay dili man magamit rong panahon ng inyong kwarta. Maog yun. Di, ano yung akong plano? Magtukod ko og kan-anan sa 2021. Pero ani ko mangumpra sa 1981. Can you imagine sa kadako sa kong mga ginansya? Ani ko mamalit og mga karne, mga utanon. Basta tanan nga, pwede anhi paliton, anhi ginako paliton. What do you think, Mang? Pwede ra di ay. Pwede ra mada sa future ang mga utanon. Nagdaga ni Migmangga gikan dinhi pag-adto na mo. Didto himo ang shake ni Marcia. Nya naghimo sab siyag mango float. Oh, wow! O ya, kamusab din eh. Pwede mo magtukod og negosyo nga, wa pa karong panahon na. For example, milk tea. Magnegosyo mog milk tea kay sigurado man gyud nga mo click gyud ni. Time pa. Unsa ka ha kun magnegosyo tag siumay? Yes! Kana, Mang. Pero mas barato gid ang presyo karon kaysa sa inyong panahon. Okay ra. Ang importante nga, wa kay kakompetensya. So, anha gini mo mamalit ang mga tao. Magbutang lang tag mga stall doon sa mga eskwelahan. Ang sa may kusog karon sa mga estudyante. Ang sa may madali-dali nilang palit. Nguyong. Really? Naano din narong panahon na? Naakaayo. Maunay madali-dali sa mga estudyante. Nguyong og bula-bula. Pues, at banga na to og siomay. At least, doon ay kapilian ng mga tao. Sige. Ato ng buhaton. Excited ako da. Kanus ama na to sugdan. Oh. Bisan sa damgo, wag yung ko magdahom nga ako kabadiang ikauban karon. Wag ko magdahom nga ako ikatubang ug inom ang akong kaugalingon. Bitaw, kasi ko'y magtuong mahitabo ni. Nga posible ba ni, di ba? Balik tas tung topic. Kung nganong gitugot ka ni Ginoo. Oh, tingali, aron makorek ang mga kasaypanan nga kung nahimo. Kasaypanan? Pila na'y imong nauyab. Wa ko'y uyab ron. Huwag ko mangutana kinsay imong uyab ron. Ang akong pangutana, pila na'y imong nauyab ining panahona. Kay kung ako'y pangutanon, nalimot na ko. Pila na kabuok karong tuiga. Basta kay total na kung nauyab hangtod na minyo ko. 16.
ika-16 si Bira. Ha? Muabot ang kadaghan? Oo. Nakauyab pa kog duha sa abroad. Aw, di na lang yung kuma-abroad. Kana. Oh, Maunay ako ipasabot, Migs. Maunay usa sa mga angeng mausab karong panahon na. oh, Kadaghan sa mga babae nga akong gipahilak. Akong gipasaligan. Pero nahitabo to kay wa pa man ko'y direksyon. Pero karon nga nahibaw ka na nga si B di ay ang iyong masawa. Doon na ka na'y direksyon. Mahimo na nimong likayan ang mga babae nga ako rang gipasakitan sa akong panahon. oh. Pastilan, no? Ay, pastilan. Ako man di ay ang may angeng balikan ng panahon na. Tungod kay daghan kong nasadan. Daghan kong napasakitan nga mga kasing-kasing. Taga-dinhi na ng mga bayana? May mga taga-dinhi, may mga bakasyonista, may mga naila-ila lang o kadtong duha sa abroad. Kuya, wag di ay. Pero imo na nang malikayan kay duna ka na'y direksyon. Wala man siya interest na ko. Himua siyang inspirasyon sa pagpaningkamot. Di man kinahanglan nga magdali ka. Total sigurado ka naman nga kamogid ang magkadayon. O diyang magkagusto siya sa lain. Akong ipaniguro nimo, ikaw ang una o katapusan niyang uyab. O, Naungo di ay dayon si Papas duwa ni Justin? Maog yun. Dili na mo buwag si Papa sa cellphone. Nag-heart-to-heart talk mi ni Mix. Nagig-heart-to-heart talk ka sa imong kaugalingon. Inganagin. Bahin sa unsa man. Bahin sa posibleng rason nga nung gitugot sa Ginoo nga makabalik ko ining panahon na. Aron ikorek ang akong mga sayop nga nahimo. Ang bahin ba sa mga babae nga niagin ako. Ako siyang giingnan nga iya na silang malikayan kay mupukos naman siya nimo. Ni B, o himuon niyang inspirasyon si B siyang pagpaningkamot. Karon lang ko makamgo nga dili di ay ikaw ang may misyon ining panahon na kundili ako. Ako ning pasalamatan sa Ginoo ngaya kong gitagaan inihigayo na nga mapapas ang mga sa nga kung nabuhat. Kay likaya naman unya ni May nga ma-involve atong mga babayhana. Pero unsaon man niya paglikay sa inahan sa imong anak sa gawas? Nataho ang imong anak. Naabot siya sa atong panahon. Dili ni niya mahimong likayan. Mahitabo gyud ni og ning higayon na apektado na si V. Vera, Sa atong giagian, dili pa kita dihang nahitabo mo atong babayhana. Pila pa ka tuig ang nilabay. Pero karon, bisan wa sila relasyon, doon na sila pagbati sa usag-usa. Bisan pa man murag nabugnaw si Virong mga higayuna. Hinoon, may mga panghitabo mangyod nga dili mahimong likayan bisan unsaon. Doon na gyud. Lain ka di siya nga putahi sa manok. Tingali karong panahon na, naana ni siya, pero sa mga hotel o restaurants lang. O ang mga dato rang makakaon. Pues, ato ring i-introduce sa mga ordinaryong tao. Dili kay puro tinuwa lang ang pagluto sa manok. O dili kay kung mag-birthday lang makakaon ang tao og manok. Tay, nagsugod pa lang gani ka diha og andam, no? Ito naglaway naman ko. Waday ni mo sila pakana dito, Marcia. Hindi pa kaon sad mang uy. Grabe sa buha.
Ang ako'y pasabot ba, sa gawas ba, sa mga kanaanan ko dito. Ay, gidami nila sa mga kananan dito. Ay, makalipong ang mga presyo, uy. Pero mga lami, sabay kaayo ang mga pagkaon. Kining sa kahiwa ha. Kung ordinaryong pagkaprito lang ni dito, 25 pesos na ni sa mga ordinaryong karinderya o kananan. Pero kung ato ka sa fast food, may kauban na ning rice o drinks, moabot na ni 100 pesos kapin. Nalipong magyugos mga presyong inyong gisgutan, uy. Unya, Marcia, pila ramang kahay mapresyo na to ana ining panahon na. Oh, syempre, barato ragid mang. Makaginan sa magud gihapon ta kay barato ram sa mga precious mga ingredients. Ay, hinoon sab. Kano sa ginita makatukod sa atong tindahan? Or kananan? Ay palabi ka excited na ka. Kaya nagsige pa man sila og testing sa mapagkaon ato nang gibaligya. Okay, i-marinate una ni nato ha. Mga 1 hour lang. Then ato na unya ni siyang i-fry. Unya, maghimo dayon tag sauce nga mo'y makapasamot og kalami sa atong fried chicken. Gawa sa eskulahan, busy sa CB silang plano ni Marcia nga kananan. Magtukod sila kananan? Oo, pero nagsige pa ron og tudlo nila si Marcia og lain-laing putahe. Mga putahe nga wa pa karong panahon na mailhi sa mga ordinaryong tao. Gusto ta kumapil sa inyo negosyo. Muhatag og kwarta para puno sa puhunan. Daghan ka kwarta? Oh, di kayo daghan. Pero sakto-sakto sad ikapuhunan og ginagmay. Amot og nakasulti ba sila nimo nga samtang dito ko sa future napagitaag paagi ni Marcia nga magkakwarta sab ko. Ug mao to nga gipamalit na mog mga alahas nga gold. Kay mao ra may pwede magamit ining panahon na. Ihatag na lang na si mong mama, uy. Ako na magitagaan si mama. Pero may gilaan sa ko para nga ako agyod. Wa mo kumahibaw sa inyong negosyohon, mao nga muapil na lang ko ninyo. May nalangsad, investment para sa to future. Oh. Murag, mao ni pinakamaayo nga buhaton, di ba? Ay, lainan man ko. Ha? Nganong lainan man ka? Bitaw, Mix. Lainan yun ko. Dili ko komportable sa ingon, ana. Nga naman. Okay man gud niya aron dili mausik ang akong kwarta. Tingalo niya magasto pa rin ako sa bisan unsa-unsa lang diha. Mas maayong diha na nimo nako ihatag daan. Paminaw sa ha. Kuan man gud. Kay baw ko. Imo ning gibuhat kay napugos na manggug ka. Ang bot na kong ipasabot ba nga na pressure na katungod kay naana mo si mong una nga kita'y magkadayon. Mao nga na pressure na hinuon ka. Maong ayaw uy. Imo ng kwarta. Gamita na asa na nimo gustong gamiton. Kanan dili tungod kay naguna-una kang daan sa umaabot nga kita na. Mura man ko imo nang gihigot imong kaugalingon nako karon pa lang. Dautan din ha. Dili man. Pero basta uy, di ko ganahan. Pasensya na ha. Mao man ka. Sige. Oh. Uy. Nilakaw man dayon. Nalain to siya. Bahala sad siya, uy. Magkapahiubos lang. Ayaw kalimot, ha? Batanon pagkayo siya ining panahon na. Dili pa stable ang pangunahuna. Hinuon. Pero dila sad ako kalikayan nga masakitan. Grabe ko kayang tugon ako gud. Yabisan, di pa mi uyab. Musaad ko ko nga di ko mangitaglain. Grabe ko kayo yung kung magpakita na ko. Unya karon. Hagit sab ni nimo. Hagit ni kung unsa kalig-on ang imong baruganan. Ang problema, di na siya ko sigurado sa kung gibati karon para niya. Ambot, pero tinuod lang. Kiniron ako gibuhat
o gusto buhaton para lang matuman ang imong giingon nga mupokus na ko niya. Aron kalikayan nga magkapasakit sa ubang mga babae. Pero kung pagbati para niyang hiskutan, aw na man. Pero di kay ko sigurado unsa kadako. Nagkasabot ko nimo. Pero ay lang sa gayog padaan, ha? O garon di ka maproblema, ana. Tabangan di ka, nga doon na kasi kalingawan nga negosyo. Unsa man sang negosyo, ha? Naan naman yung kaan ng pagpamalit o alahas. Kanay atong negosyohon. Kaya di man na mawa ang alahas. Labi na gold. Magkadako ang balor ana sa paglabay sa panahon. Kanang inyong gipamalit ni Marcia's 2021. Grabe na kamahal, di ba? Pero karong panahon na barato pa kayo ang gold. Mao nga mas maayong mamalit na kadaan karong panahon na ug imo ng tigumon. Di ko kamao unsaon pagpaagi. Magpatabang ta ni Marcia. Maayo kay siya ng negosyo-negosyo eh. O sa iyong ikasulti, di ba nagkat kay customer? Lami sa kayo atong mga baligya, uy. Akong mga classmates, good. Gilamian, good kaayo. Way, dili lamian ni itong mga baligya, uy. Kaya ito rin ni makita sa mga hotel o restaurant na mahal. Oy, ikaw ba? Pauli na lang una, ha? Kamera din, he. Ngano ka paulion man kunin mo? Magtuon pa man ka. Unya na lang ko kung gabi magtuon, good. Mutabang sa ko din, he. Hi, V! Akong mga classmates ay, dali mo! Mga on mo? Dagayo kay tagba customer, mang. Pero, gatawanan kay nga itong halinoy kay gamay ra kaayo. Dako na ng kantidara ining panahon na, Marcia. Kay bako bitaw ko. Pero katawanan lang gud para nako. Puro lang taga-duwa-duwa. Naay customer ay. On si imo, miss? Lingawan ako eh. O sa may gitanaw, ang Oriente Theater, baguha pas building tanaw, no? Inigabot in town sa 2021, daan nagyugkay ni. Ugan na kayo ang pintal. Pero nindot lang una-unaon nga sa paglabay sa panahon, nagbarog gihapon siya. Amagod. Di ba sa 2021, mauli nagpabilin. Ang gaysano di dito spikas unahan. Gigoto man ko. Sige. Doon na to ang ilang kanaanan ni B. Doon sa ilang eskwelahan. Kadaghang tao karon, uy. Murag dili naman lagi ni mga estudyante. Dili na gyud. Naay mga empleyado naman ning uban. Kuwang nga kay atong space. Wow! Kadaghang tao. Oy, ni aman ang mga nagada. Ang duha ka version ni Papang. Hi, mga sir! Uy, ala. Murag wa na sila kalingkuran da. Grabing customer. Apply mig tigugas plato. Mga on mo. Diri lang mo ay. Diri mo kay nahwa na gyoy lugar diha. Tabang gugugas plato. O niya kay gigotom pamangka. Mga on ta. Una manghugas og plato. Luya sa manghugas og plato. Ati man na ang ubang customer, Marcia, ha? Kay ako rin bahala nila ni Papang nimo. Kinsa na ikasir? Sinang Luisa? Ikaw na ikasir nang? Oo, ako gyud dong. Ako na lang pili sa inyong kanon, ha? Ayaw na lang mong reklamo. Kalain ba ni kananana? Butan mang customer. Nabusog mo? Oo, busog kayo. Ikaw ni-serve na mo. Nahala, sige. Panghugas na mong plato kay mutabang pa ko nila dire. Agoy, manghugas din mo plato da. Ay, syempre. Nisaad good mo. Kadiyot kay naakay mo mo.
Ari na ko nila. Amping diha, ha? Inaana gid mo ka sweet. Sobra pa. Mao ba? Mao nga ayag yung ka-discourage. Dali na. Manghugas na tagplato. Wow! Daghan na sa di kaayog taho sa among kananan. Naanay galing sa gawas. Blessing gid kaayo sila namo. Blessing sila sa among pamilya. Kabisi gid nila, oy. Oh, siya. Di ko ba naman hinuon ko, oy. Maayo ka di kaya ko niya makiti. Mudritso na lang ko pauli, oy. Naunsan may pagkabutanya. Kanunay man tang nabilin sa bahay. Ako raman gani kanunay mabilin kay mo-work man sad ka. Lingaw, majigas mong cellphone. Maboard man sad ko usahay great grandpa. Parehas krono. Naboard ko. Parehas na ita. Great grandpa. Manuroy ta. Samta manuroy. Ikaw lang bahala. Adto ta manuroy sa inyong panahon sa 2021. Ha? Sige na. Tagad ba ko gustong suruyon dito? Great grandpa. Makasampan na niya to. Isa may mga sabat na to. Nakita naman duha. Sige, tara yun. Tara, balik na yung yun, good. Di lang ko takabalik tayo great grandpa. Kay manuroy man ka to. Pagitayo paagi nga. Makabalik na yun ta. Genius bitaw ka. Aw. No. Genius day tuod ko. Naarabal din na. Okay. Wait sa ha. Ako sang isit akong device, ha? Kini. Unsa man ding. Ayun na, bislita! Naunsa man ko. Murag nang gahi lagi akong mga lutahan. Nangilabot mong ka-great grandpa, oy. Abayin na ako ma-perfect na feature sa akong device ang robotic. Abawag ka ba unsa ang pagbalik sa normal? Unsaon maneron. Wag ko kabaw lagi. Nganong imo man sa tong gipislit, ay. Wata ka manghilabot. Unsaon na lang ni. Naunsa naman ko ini. Patayin ako ini. Pa? Uy, naunsa man ka? Justin, nga naman is Papa. Murag nito skig lagi ni siya. Vivi, anak, tabang. Kuya na, naunsa man ka pa, uy. Justin, naunsa ni Papa, uy. Nga naman ni siya, murag naman siya robot. Na-robot na bito na siya. Di pa lang perfect. Ha? Unsay na robot? Unsay wa pa ma-perfect? Unsa ni Justin? Pagtarong ba? Di man na ako sakay. Si Ramin nagbut-but pag-bislit sa robotic app. Ni kalit naman siya gilabot sa device, Bill. Ay, pastilan sa di mo, Pancho, uy. Puro ba sa kag batang way buot ka maghilabot yun, bisag way kalibutan ang naghihilabtan. Kung saan naman lang kakaroon, ha? Kung saan na lang kung di ka na maulian. Justin, unsa man din yung robotic app ni mo. Karon palagi ko makadungog, ana. Bago na sa dana ko na gidevelop mamila. Pero, pa man na mahuman. Yamang gipislit ni kalit sa siya. Oh my God! Sa ato pa? Iyon ana na lagid si Papa? Dili na siya makasultik tarong? Dili na siya makakaon? Dong Justin, dong. Maluoy ka. Pagitaig paagi, dong. Pagitaig paagi nga maulian siya, dong. Maluoy ka, dong. Oh, nga naman ka? Lapulakan man kami. Mas maayo tingaling di lang tamo panik. At ulag tagagi kayon si Justin. Kay siya ramagina makasulba din yung problema. Tagaalang nato sa gigayon. Marcia, dadalang una siya sa kwarto. Okay, ma'am. Naktabi sa kwarto na. Justin, okay na ka? Dili ko okay. So, unsa may akong buhaton aron ma-okay ka? Mamaulit ta sa ato, mabe. Maulit ta. Pero, Sige na, maulit ta ba?
Pero na... Basta di ka, kaya ako rin mo pa uli. Oh my God. Nak, paminaw sa... Hindi ko maminaw, hindi mo mapauli. Ikaw, mapauli lang ikaw. Unsa pa ning nahitabo ni Inaunsa naman intahon ka. Ma, ayaw lang kaayong kaguol, ha? Masulbad na lagi ni dayo ni Justine. Dali ra kaayo nang makamugna ng bataa, uy. Basta dili lang yun natin siya apurahon. Kay bao na kas mga bata. Ang ama namang ginaba. Ulu-uluhan lang. Bitaw, ma. Tagaan lang ko na natong panahon si Justine nga iyan yung masulbad. Ulyag may daotang mahitabo ni Papa ni mo. Hindi lang ko na magunahon nagdaotan, ma. Magampo lang sa ta. Mauna, pag-ampo na gina natong ikatabang ni Justine. Kaya madali niyang sulbad ng problema. Unsa na ba nung orasa? Murag gabi na. Wa pa'y nakahikay na to sa kusina. Kami lang ang nangusina kay nabisi naman mo. Pero pasensyahin ninyo ang among niloto. Mora gini ang among maabot. Okay ra. Sige, salamat. Ino na niya mong magkahuman nami. Lain na sa kong kipati, uy. Gilaskit kaayo. Silang duha ang akong kaatupang. Ang batan-un ug ang idaran. Nagkabantay ka ni Be? Kadtong ganin ang midali-dali siyang talikod. Oh, mura siya nakakitag-abat pagkakita nato. Walang to kasabot siyang gibate. Batanon pamanggod. Napagyod ang kahadlok o kalibong. Sa inyong giagyan, naglisod siya ka sa pagpangulitaw niya. Murag dili gyud kaayo kay mga matured na magod mi atong panahona. Lahi gyud kaayo ang among sitwasyon adto. Di malasa gid ako eh. Away sa pagsultian. Tanawa lang gyud ang mga nindot nga butang nga imong makuha karon. Unsam ka ng mga butanga? Imo nang maestudyohan daan ang iyang tinuod nga batasan. Kay lahi rabaya ang amigo ug amiga lang. Lahi sab kung magtiayo na. Usay pasabot ni mo. Okay, example ha. Pagminyo na namo, nakurat ko nga may pagkasapoton sa diay siya. Labi na kung mangluod. Karon, imo naman ang nakita niya. Nga sa ato pa, di ka na maglisod o adjust kung maminyo na mo. Di ka na maglisod kay nakadawat naman kang daan. Ay, ako na silang tao ko na. Ikaw lang pagsukad. Ay, suwayan lang natong pagkaon, no? Mukaon na sa tingali gihapon siya. Pa? Makadungog na ka na mo? Ginoo ko. Arang-arang pa man to ganina. Masabot pa man makasabot pa tagamay sa iyang isulti. Pero karon di naman gid masabtan. Pero at least, makadungog na siya kay nitubag man. Dadaan na lang ninyo siya sa kananan. Ako pang atuon sila si Marcia o Justine. Marcia! Manihapon na! Marcia! Panggawas na mong Justine! Manihapon na! Uy, wa man day ni ilak. Marcia! Marcia! Justine! Wa man sila din is kwarto. Nakakita mo nila ni Marcia o Justine nga migawas? Wa sila sa kwarto. Wa sila si Marcia o Justine. Oy, hide man dahil sila.
Diha na ba ito sila sa sala kanina? Wa man sila mo gawas so kadbisod sila sa kwarto. Uy, hala! Waka sila mo ato sa future? Ginoo ko. Unsaon na lang ni si Pancho. Yes! Yes! Order tag food, ma. Gutom na kay ko. Okay. Unsa imong gusto? Diyos ko. Sabi na hitabo iling Pancho nga wa naman in town si Justin. Ma, ayaw lang itong pagpanik, ha? Nikaw naman si Papa. Nagpasabot na nga wala siya maunsa. Pero dili na siya makatrabaho. Nausab naman ang iyang lihok. Mausad. Gikan ming nagsulti ni Marcia. Nanawag ko niya. O si sulti ni Marcia. Ngayon nibiya sila nga ingon ini ang kahimtang ni Pancho. Kanusa sila mo balik? Ma, kalma lang. Ma, paningkamutan ni Marcia nga makabalik sila dayon. Pero kinahanglan una nga ma-perfect ni Justin ang app nga nakaingon ini ni Papa. Dili man siya makatrabaho ini din hikod. Mas dali ni niyang mahimo dito sa among panahon. Mao nga magpaabot lang ta, ha? Oo, sige. Ako lang sa sultihan dito sa ilang trabahoan nga nagluya siya. Maayon tag madalig human ni Justin ang iyang kitrabaho. Kay luoy gyud kaayos, Papa. Murag robot ang lihok. Pinaungot-ungot. Na. You're dead! Boom! Nag-play pa ko, ma! Don't disturb, please! Oh, no! Oh! Dapat kumigo na! Bantay mo, bantay! Bantayin ninyo! Bantay! Oh! Okay, patay na sila! Woo! After anak nga game, let's talk, ha? Patay na dyan! Woo! Ma? Humana kag duwa? Man na. Pwede na ta mag-istorya? Di pa man ko ganahan magbalik dito eh. Wa pa gani ko gisulti. Kaya man ko bi. Imo na ko ingnon nga, mamalik na sa dito. Di pa man ko ganahan. Nak, nahibaw ka bag unsay implication ini? Ma, di pa lagi ko ganahan. Nya, kanusa pa man ka ganahan? Okay ba? O nyag di pagit ka ganahan? Okay na nimo nga mura tog robot si Lolo Pancho? Murag robot! It's not funny, ha, Justin? Ma, hindi mo itong sabi. Ano nang ilabot man siya, eh? Okay, atong isa. Pero okay ra ba nimo ngayon ato na lang siya forever? Dili ka maluoy? Di ka maluoy ni Mamilani mo? Iya ko tong papa. Way laing makapabalik niya sa normal, gawas lang nimo. Mao nga please lang. Tiwasan na ng imong app. I-perfect na na. Aron imo na tumatabangan si Lolo Pancho. Ambot lang may nasabtan ako sa imong gisulti, Pancho. Huwag in taon bisan gamay. Kasi maayo kung imo na lang isuwat. Mausab, murag gitikig man ang imong mga tudlo. Dili ka makagunit og ballpen. Dili ka makasuwat. Ay, ambot unsaon ta ni pagsulbad ang imong problema. Ma, daghan na payag ng utana kun naunsa ko na si Papa. Nga wa may kawas-kawas. Unsa may imong gitubag? Ako lang giingnan nga naglain ang lawas. Ay, mulang. Tanawa ra gud o. Maglisod pa siyang istorya. Maula lang yun ay atong ipalakaw nga istorya nga naglain ang lawas sa imong amahan. Pero tinuod man sad gyud.
Nga dili maayo iyang kahimtang karon. Ay, maulagi. Pero, uwa man na siya masakit nga unsang sakita. Hindi man na nato ikapatanaw sa doktor. Luoy ang papa, uy. Unsa kahakon. Kung ato siyang ipatanaw og manalamba la. Di tingali na madag mananambal ma, uy. Kay bawo man tag ano na ingon anak siya, good. O kay bawo sa takin saray makatabang niya. Paitabi ni kahimtaga, uy. Mabalik pa ka to sila. Maulian pa ka dis papa ni mo. Ma, ayaw kalimot. Niapa sila si Ate Vera og ang iyang bana. Dili mahimo nga dili na sila mo balik ni Justin dinhi. Ay! Nakuyawan sa sila. Justin! Ginoo ko. Salamat ganiya ka na dong Justin. Sige na, ayuhan na dayon si Lolo Pancho ni mo. Ibalik na dayon siya sa normal dong. Maluoy ka niya dong Justin. Wait sa. Hala! Di mo ako ni Pislit. Sorry. Dira, mauna ni. Papancho! Pancho! Ginoo ko! Huwag naman rin siya maglihok! Ay, lagot pa noon, Luisa. Nalipay ramang gugudak ko, ganiha mong ako itong nabuhat pa. Ayaw ka sukugot. Muingon ka lang, anak. Kaya di man ikay nakuyawan. Di man ikay naguol. Si Dili. Nag-uulog ng kuyawan, magani mo, ako pa. Ako ko'y taglawas ko, ako tagtungod. Pagka nasuko na ko, Greg, dan pa. Oy, nanagutang masuko man ko ni mo nga ako to sa'yo. Nasubrahan lang ko sa kakuryoso ba? Ola. Abibiyan ako, nasuko ka na ako. Moto, nakuyawan ko, moto. Ipauli na lang ko. Oy, nagpasalamat ako ni mo nga imo kong gibalik sa normal. Langan, Bi, sige manugapura si mama na ko. Uy, tuod. Hain man dahi si mama ni mo. Wala gi siya. Napaman sige asikaso. Manawag naman siya na ako kung muanhin na siya. Mao ba? Akong osborhadong, Justin, ha? Salamat kasi mong pagpabalik ako sa normal, ha? Ay, ako isaad. Di na yun ko mahilabot anang imong mga gamit, ha? Di na yun ko. Mao na lang akong routine. 3 days ko din sa past. O 4 days ko sa future. Kaya di masagot pwede nga magpermanente ko din. Okay naman sa nagtagan sa iyong kananan. Mao nga mag-adto nga rin na lang ko. Nya, gusto man imong tindahan dito sa future. Sa may mo bantay kung wa ka. Online store naman ko, lo. Huwag kinahanglan nga magbantay. Unsa man ang online store? Mag-post lang ko mga items for sale sa social media. So, katong gusto mo palit, mo-contact ka sila na ako. Sabot rami kong pick up ba or i-deliver ang item. Pero mostly, ipa-deliver naman. Ikaw yun mismo ang mo deliver? Doon na may mga delivery services dito. Kuya, wala kit sa way of life dito, no? Kinsa may musulder sa delivery service, Marcia? Ako ra pang. Dako, biyakay ko ginansya. 5 ka ng dosina sa mangga dinhi. 10 pesos ra. O yung 1 dozen good kay mga 2 kilos kapin na. Tanong ibaligya og 80 pesos per kilo. Pinakabarato na nga perso dito. So, pili akong ginansya. Kung 2 ka kilo ang 1 dozen, og tag 80 ang kilo, sa ato pa, 160 ang tanan. Yes. So, ang akong ginansya is 150 pesos. Imagine ako makabaligya akong 25 kilos. Oh. Dako ano? Ano ako kadako di ay. Wow! Og dili lang biya manggang akong gidad dito, ha? Nagdasabi ako glain pa mga prutas ug mga utanon. Mao na gyud unya na imong madatuan, Marcia. Yes, mang. Kung magpadayon ni, dali ra ta madato. Sa mo tagyod ang di ka ganahang managad na ko ini. Doon na naman sa day mo'y laing branch. Kalain sa ng pagkasultiha, uy. Seryoso bitaw ko, Bi. Amot. Pero gibatilan ako nga murag naglikay gyud ka nako. Unsa man, gibawaan na ka nako?
Unsa gibahuan ba, uy? Unsa man imong gipanulti? Ano kung kuli kayo? Parehas pa sa una ba? Katong friends kita ba? Nabiyis tabihan to na ako. Murag dili na to mo balik, Mix. Di man ko na to madinay. Nga doon na nagyo na usab. Prangkahan lang sa tika, ha? Sagol kauwaw man sa ni akong gibati ni mo, God. Ha? Oo, kauwaw. Tungod sa akong mga gipakitang lihok sa una diha ni mo. Sa akong mga nasulti ni mo. Kauwaw, eh. Dili ko maka-imagine nga nung ako to nasulti. Nga mahal ko nimo. Ayaw na naglito ka. Kagilas ba ya, uy? Di ba tigali ang ikaw? Kung tinuod lang imong gisulti. Di ba ko na malikayan nga lainan ko? Nagilasan ko sa kong kaugalingon. Sabta lang sa kuko, Mix. May problema. Nagkasabot ka ko. Oh. Sorry. Ha? Nganong nagsorry man ka? Doon na lang ko ihangyo, di mo. Unsa man? Pwede, dili lang una ka magpakita na ako. Muna yung gisulti na ako. Huwag ko'y mahimo. Gawas pagtando. Taga lang una sa igong panahon. Puno pamanggog kayo ang iyang karon. Tagay lang yun siya panahon. Kung sabay ako mahimo, huwag yung ko'y mahimo. Ang inom-dumi lang yun nga siya ang mahimo ni mong asawa. Mao nga ayagod pagpadas kay ubos. Maurag yun na. Akong paningkamutan. Paningkamuti yun. Today, pakuyog niya ko nimo. Asa man? Mo palit kong motor. Sige. Kano sa aman? Huwag mong taxi, uy. Padalion pag ko nilang mama. Ang mga jeep sad, puno-puno sad. Maglakaw na lang kitingali ko, uy. Kaya masamot mo kong kalangay kung magsigir ako. Oh, si Mix. Oh, naana di siya motor. Nakapalitan di siya motor. Muhangyo ko niya nga. Musakay ko. Pahatod ko sa... Oh, nakakita na siya na ako. Oh, uy. Igor ako niyang kitanaog. Gilapyan lang. Uwa siya mo tagad na ako. Makahimo di siya na ako ato. Mauman sa diyang akong gusto pa. Nga mo distansya una mi sa usag-usa. Oh. Libalik. Oh. Gilapyan na gihapon ko. Iuot akong dughan na. Ako'y huwag managad. Pero nga akong dughan di sakit. Siya kaha. Kung siya kaya gibati sa akong gibuhat. Nalipay na tingal ito siya. Kaya maong niya gusto. Nawa siya tinagdaray. Uy, ngano to? Uy, aambot. Nakakita tingalig away sa gawas. Kay mugtok magaigdagway sa pagsuod patang. Away ba, oy? May manog pala away ng bata, ah. Ay, kadihot kay akong pangutan-on. Sagdi lang una to. Ngayon tamutan akong maulian na. Ay, yabag naman kitingali ko, uy. Ako ning gusto niya. Magsakit-sakit ko sa kong dugan. Dili ko angay sakitan. Angay kong malipay. Maungay pagsakit-sakit sa dugan, uy, yabag. Mo din nang hagad kag-inom. Lagi. Sakit kigay kong dughan. Kanabitaw nagmahal kay nimo ang tao. Ug nagtuos kang parehas ka mo gibati. Unya, pasakitan kag ingon lang anak ka sayon. Dili lalim. Lugway pa ang imong pagsabot. Hinumdumi nga mas matured ka na kay niya. Di pa lang gud siya magkamaong muhandol og sitwasyon.
Kay bawa man ko, ana. Pero, di mo lang sa kong kalikayan. Tao na ba ta? Bisa usaon itong paningkamot nga magkontrol ang atong gibati. Mahigayon gud nga, daguntas kaluya. Ay, noon, ay di masag kong kabasol ni mo. Pero maurag gihapon, no? Mupado naghihapon ta sa, sige na lang. Kay kami bitaw magkadayon sumaabot. Oo nga. Utong, taman si ginhawas karon. Wa naman lang ka inom. Ay, di ko palabi eh. Actually, di naman yung kay kumuinom. Di na angayan sa kong pangidaron karon. Pero gawas pag-amping sa panglawas. Ug tingali, dungan sa pagkahamtong sa panghunahuna. Nakakita na og laing alternative paghandol og problema nga di na kinahanglan nga mo inom. Mo sa rin nakarindot kon umature digid ang tao, no? Og magkalipay lang hunahon nga naabot na ikuha na nga level. Pero sa pagkakaroon, mo inom lang yung una ako, ha? Ay, kabisi sa kong life. Pero sosyal. Pa-travel-travel lang from 2021 to 1981 and vice versa. Ay, saya nga, eh. Di ba sad pwede i-post good kay makomplicated na sa datong life. Nahibaw na ini si Jan. Imong gipahibaw? Wa lang mang, uy. Uy, nga naman. Actually, ako siyang giingnan nga nag-travel-travel ko for business. Pero, dili detalyado. Pahibaw agit siya, uy. Unya na lang mang, uy, kung mubalik na siya. By the way, mag-celebrate namang. Oh, celebrate? Successful man tong business. Labi na ang akong business sa 2021. Oh, sige, sige. Ato silang pahibawon. Unsa man nga celebration ang imong gusto. Mga linggo tagdagat. Sige. Sige. Kanus Sige. aman ta mga Lego. Sabado lang tingali. Ayaw lang ng Domingo kay para sibahan man na. Mao mas celebrating kalinggo sa kadaghanan. Mao nga, mas maayo nga Sabado ta. Sige. Upon ta mga ligo, ha? Gusto na ko makita pag-usab ang upon nga wapay mga dagkong resort. Sige. Sa upon ta. Kuyugo na to si Tadilo nga batanon, ha? Si Mix ba? Dito mo kuyog. Nganong dili man pang? Nato'y lakaw karong Sabado. Ako ingon. Naaman ko nilakaw pa. Ayaw na lagi labte. Ay, sus. Ito kabalibad ako eh. Di pwede gawa siya kay apil-labi sa atong pamilya. Ay, ibalibaran ko na. Asa man di iyang lakaw. Ito na siya ka-meeting. Nang yung taon nga, sabto lang siya. Wala siya kumamugos eh. Ay, kasayang sad, uy, nga di siya makakuyog. Next time na lang. Niya, kasabot na mo sa ibaw na nato sa pagpangaligo. Bisag unsaon ba, yapag yung ko eh. Ako rin nagbuot nga din na siya magpakita na ako. Unya karon nagsipok-sipok ning una ko. Nga dili siya mo kuyog pagpangaligo sa dagat ik Sabado. Ay, yapag man yung ko, yapag. Ay, aray. Nga nung giunay man pagdukot lang Di ka makabasol niya. Kaya mo man kunong gustong muli kay siya ni mo. Di ka makamahay. Tadilo! Asa ka? Nga no, Dong Justin. Nahipaho siya. Nanabigid ay si Mix. Aw hinoon. Usaraman sila. Wa sila itago sa usag-usa. Pero, nganong ako? Nganong makahimo man ko nga dili man nabi ni Ate Vera. Nga usaraman sad mi. Ay, minus points na siya na ako da. Uy, mao ni Litson nga gikan sa 2021. Kagabay ko din eh. Pero lami kaayo na, lo.
Nakatilaw na ko sa tiyan din, he. Di man kayo lami good. Simple raman. Pero kanalo, tilawi gani. Lami yung kayo na. Aw, tilawan yun. Kalami. Lahi to ang timpla na. Pila gani ni? 5,000. Kamahal. Mahala day, ana, uy. Uy, maikog naman sa tamukaon, anak. Sus Mariusip, Ginoo ko kamahal. Layo nagyog kayo ang presyo sa karon. Pila ra gani ang litson karon? Naay 500, naasay 600. Ay, mahala naman gani may anang presyo, ha? Unya, dako pagid kaayo ng 500 o 600. Pero kini, ay, baktin pa man ni. Unya, 5,000. Ay, Ginoo Santisima. Onya kay nagsige naman lang taghisgot sa presyo. Di na lang tamangaon ining kalaki, ha? Oy, mga ulta, oy. Kanindot good sa imong pahiyom nga naglantaw sa dagat. Ay, tanawa. Muratag naas laing lugar, no? Muratag naas sa probinsya nga wa pa makatilaw o kauswagan. Pagkalahi pagrintaon sa dagway ining dapita. Sa iyon pagkayo kaliguan. Pero sa itong panahon, dili na ni basta-basta makaligo ang dapita. Gawas lang kung kwartahan ka kay resort naman dinhi. Maogyod. Mismo taga dinhi, maglisod naman ganigsod. Pero karon, bisag unsang orasa makaligo na ka. Pila ra gani ang entrance? Uwa man ko makapangutana. Ay, piso, mga dagko. 50 stabos, mga bata. Mao na itong nagsigig katawa si Marcia, samtang may bayad. Oy, pagaligo na, boy. Taod-taod siya. Oy, asa man si V? Wa man ko makakita. Ito aray, naginusara. Nagpatong sa batong naglantaw sa unahan. Huwag ko makasapot ako. Gusto kong malingaw pero dili ko malingaw. Gusto kong maapil nila nga lingaw kayo pero bugat man kayo sa kong buot eh. Laming isyakit. Laming ihilak. May pa sila sa mama o papa. May pa sila sa Marcia o Justine. O ilabi na sila si kami ni katiguang namo. May pa sila, malipayon sila. Pero ako, mura kong amaw din eh. Mura kong kwanggol. Labing siguro, lingaw na kayo sila karon. Labi na siya. Ang gulo magkitog dagat. Lingaw gyud ka ito. Wato mangunahuna na ako. Ako rin murag kwanggol nga. Sige ko na huna niya. Nayapag naman yung luha, oy. Ngayon dili naman ni muhunong. Wa man unta ko'y angin hilakan ba? Pero nga mo agas magyudi. Nga magyudi. Noon sa ko eh. Anong di man ko mahimutang? Nagunahuna ka siya na ako. Imposible. Imposible nagunahuna siya na ako. Alkansi ko ni da. May pagmulakaw ko. Tanaw kong sini. Indo tayo din ni Manong. Pang IG ang view. Daghan na bitaw kayo ko pictures nga gi-post. Daghan na gani kayo ng utana asa ko nun ni. Wa kong tubagoy. Di mo kunta pwede mo sulti, Mano. Di gyud. Kay mo okay na sing kalibutan kung mahibaw-an ta. May gani. Makorek dito ni mong nahitabo pag adto ni Migs. Ikaw mo gutoy na kaingon, ma. Nisugod sa biya ka ha. Kay gusto ka mo sikat. Bitaw. Oh, nisikat mong gyud ka. Apil man gani mi. Pero nakita na itong nahitabo, Justine. Bati ang resulta. Dili worth sa atong na kwarta. Grabe kay ang pressure. Di ba da? Di parehas karon nga low profile lang ta. Pero hapit na ta mamilyonaryo. Hala! Happy na tama milyonaryo, ma!
Layo pa gamay, pero paingon na gid ni Justin. Basta kay paingon na gid ni didto. Wow! Amazing! Og kana tungod nimo. Tungod sa imong amazing talent. Maligo na tag. Ano di mo? Si Mamang, Ha? I mean, si Viva. Mura lagi na siya gahilak. Sakto na, uy. Gano'n nagsige pa pang kukilak. Unsay problema? Uy. Ngano di ay? Ato bang nako? Ngano man? Naghilak ka. Wa manggod. Napuling ramanggod ko. Lata, nakaayo na nga excuse me. Dili na makadot na ako. Oh. Si Migs, unsa? Hindi manggod. Nalingaw raman ko kung nagtanaw sa nindot nga view. Maong wa pa ko makaliko. Pero maligo na ko ron. Justin! Paapil ako sa imong salvavida, be! Ay... Ako, cute. Diligid madenay nga ako siya. Og siya ako. Maogyod ka taras. Dili mo angkon bisag klaro na. Yung outan kasi mo kaugalingon, Mang? Mao lagi. May problema? Ay, drama moment sa usa ka batan-on. Akong taga-anon, ha? Si Papang, no? I mean, si Migs. Dili mo angkon. Pero, klaro na good. Ka-cute. Ganun mo ausal mo kuyog si Migs, oy. Hindi kuyog unta to siya, aron mahappy ka. I mean, si V. Ay, dili man tinuod nga may lakaw nga importante si Migs. Ha? Uy, nganong... Doon na sila'y LQ. Ay, ginoo ko. Naunsa man ang bata. Ato adayon, Marcia. Ano man ka? Naunsa ka? Naunsa man ka ng bata. Ala, uy. Unsa ko naman na, Justin. Ganong malaki. Ganong malaki? Wala. Wala akong device. Nabasa. Ginoo ko. Hala, usao ba na? Naguba na? Ginoo ko. Hala, uy. Kada kong problema, ana. Ngano ni? Justin, naunsa ka? Ngano ka? Ang iyang device na basa. Naara din sa iyang bulsa. Napil pagkaligo niya. Abi ba na kung waterproof na? Udi ay. Naugawasan ni mo, Justin, uy. Ipakuyawan man minimo, uy. Mata, Justin. Imog yung gipasaka kong kabuhi, na? Nakalimot ko. Oy. Ngano di ay to? Ngano mo eh. Natawa lagi mo. Maog yun. Nisamot kalami ang litson nga nabasa tas dagat, ha? Ay, ayaw palabig kaon, ana, ha? Pagsarabayan niya, ha? Gigutom na si Papa tungod sa kakulba niya ganina, good. Oh, gyud. Nihapdos gud kalit akong tiyan gani, ha? Gipakuyawan gud nimo ang tanan, Justin. Nakulbaan in town sila. 5 bagugag nabasa. Unya, dili waterproof. Usaon na lang. Matanggong tang tanan ining panahon. Kalimot man ko, Bi. Maayo gani kay nahibaw si Marcia nga waterproof di ay na. Duha na magud mi nga yung gisultihan nga waterproof ang device. Wa man ko kahibaw, ana. Wa ka adto pagsulti niya, Pang. Kami tong Migs diha. Bisag unsaon, dili gyud ko makalikay niya. Kay bisag unsaon, may isgutan man gyud siya. Nawagtang naman unta to siya sa una-una ba? Gihisgutan man hinuon. V, bisag dili pa hisgutan. Dili gyud ka makalikay. Kay di aman siya nga idaran na si Miguel.
Maugani nga gilas kayo akong pamati. Dili ko makasabot sa akong bation. Di ko kay bawgon saon ako paghandol. Libog yung kaayos utok. Ambot kun nakabantay ba mo nga alof kaayo ko ni sa imong bana? Magkatawa man ko ni movie. Akong bana. Ako laging bana. Di pa man imo kay layo pa man mus tinuod. Ngano ni katawa man ka? Katawanan di ay na. Ay, nalingaw lang ko nimo. Og nagkatawa lang ko sitwasyon nga nagtanaw karon. Nagtanaw ko karon sa akong kaugalingon nga inosente pagyud kaayo. Wa pa kasabot unsay mga panghitabo. V, ayaw lang kaayo ka pressure good. Mulabay ra ning tanan. Wa na siya malain ako. Si Miguel. Nganong dili ka man makalitok sa iyang ngaan. Wa man ko kahibaw kung unsay ako itawag niya. Pwede ra magmanoy ka niya kung komportable ka. Di man sa ko komportable kod. Basta, ambot naglipog ko. Maikog man sa ko niya kod kay dili na kayo kumuduol niya. Di kayo kumiksulti niya. Basig nalain na siya nako. Dili mahitabo nga malain siya ni movie. Tungod kay kaniadto pa, pinangga na kaniya. Ikaw, iya ka ng pinangga. Bisag wa pa'y klaro ang inyong relasyon karon, pero pinangga ka ni Mix. Oh, bisan ka tong wa pa mi mo balik ining panahon na, daan ka na niyang pinangga. Oh. Kapila na ko balik-balik ang tanaw ang salida. Pero wag ko kasabot. Di ka siya muha sa kung na. Maayo pa sila. Lingaw gid kaayo sa among pagpangaliko. Murag ako ra kiwa malingaw. Okay na ka diya, be. Ikaramang ko iwa magtingog. Okay ra ko pa. Gidoka ra ko. Oh. Nagsigig paniplat ako si Migs nga tiguwang. Kagilas, uy. Ay, salamat. Naabot na gitaon ta. Kapoy sadno. Kapoy nga lingaw. Kapoy nga lingaw nga kuyaw. Nanong kuyawan? Nakuyawan man mo ganina. Ikaw mo ginagpakuyaw? Oo. Eh, napaman to'y sobras litso, no? Oo, naaba pang. Okay. Akong hatdan akong batanon nga bersyon, ha? Si Migs? Sige. Taga-ayo Napamay lang sudan diha. Padat si Migs Luisa. Be, tabangis mama ni mo, be. Pagkausulanan. Naratingali sa bahay. Bye! Di ko mahimong masayop. Si Bettina to. Ang akong napaangkan. Gikan siya sbay. Nagunsa man siya sbay. May nahitabo na ka. Pero si Migs ay makatubag magdali ko. Wow! Kadagan ko din imong gidana ko. Mura sa day kong naligo inigdagat. Basin, nagdasi kag dagat, ha? Bitaw, komedya ra. Nagunsa tong bayhana din Ha? Si Bettina. Dinhi siya gikan. Naghatod siya sa bayad sa utang siyang mama ni mama. Naghatod na? Oh, ngano di ay? Sigurado ka? Oh, kay ngano di ay? Di haram nga ni siya sagdan. Wa man ako playo na din si bahay. Tepa, ayaw kong ina nga. Nagkauyab siya di ay mong Bettina? Okay, nakasabot ako. Di na kinalan imong tubagon. Ay kabala ka.
Kaysa sunod, mulikay na ko niya. Isulti lang ako tanan nimong nauyab nga wapan ako mauyab. Aron makalikay kong daan nila. Hatagi ko sa listaran aron di ko makalimot. Nisigal lagi akong mata pagkakita na ko. Nakakita siya nimo? Nakaila siya nimo? Wa siya makakita na ko. Unsa may sulti ni Mix? Nangayo siya lista sa mga babae nga miagi nako nga wa pa niya maagi. Aron kuno iyang kalikayan daan. Apil na si Bettina. Pero unsaon man niya paglikay si Bettina nga magkaanak man mo? Maulagi na'y nakalabans kung Nahibaw siya. Imo siyang gisultihan nga magkaanak mo ni Bettina. Walang nako sulti. Ay, maunay lisod, Miguel. Mausa ba kaha ang mga panghitabo ninyo ni Bettina nga nataho mangyud ang inyong anak? Ay, rambot. Papalit akong shampoo ng maogi hapon. Sorry ha? Akong bayad, Sorry, wag ko kabantay na yun mo. Si Mix? Uy, Lagi? kitsa man yung kaistorya nga sexy kayo. Baya. Kaikat. Sige, pagbagid-bagid, Mix. Naunsa naman sad ka. Nag-abot naman sa ng imong kilay o nagkusmod na sa ng imong naong, Wa man good. Sabay waoy nga ako may nagtanaw ni mo. Kabitaya na yun naghinayhay imong simod. Wa man good maggood. Maligo na ko, ma. Excuse me. Ay. Ngano to, ma? Ambot, gisapot na sa gikan sa gawas. Sige kahay na as gawas nga sa puton magina siya inigpauli. May nakapasipok lang tingali sa iyang Hahay, magabatan noon gyud. Wa man good. Una-una ra tong mama, uy. Pwedeng mo sulti na lang kanako sa tanan. Usara bitaw ta. Ayaw na lang gud pagtago-tago nako. Di na di ka makatag-an. Wa di ka makaagi ini. Di ay no. Daghan naman daig na nga usap. Pero, maayo na sa dinuon ni. Kay dili na ko murag pahoy nga mahadlok nga tanan na lang nga bahin ako, mahibaw ka. Nga na lang yung ko'y privacy bisag gamay. At least karon, doon na kay wa mahibaw ibahin na ako. Mao ba? Ay, wag yun ko magdahom nga ingnon ko niya adto pagsulti. Nakalitan yun kaayo ko. Pasensyahin lang. Oo. Wa man ko'y mahimo gawa sa pagpasensya. Mamaulin tas tong panahon na. Wan adag ng lana din, Bira. Unsay wa. Naa na hinuoy daghang sulbaronon. Ikaw, akong buot ipasabot si Mix o Bettina. O ako, si V. Panahon na nga ito na silang buhian. Panahon na ang pasagda na to sila nga muatubang ining mga butanga. Di na nato kaya. Lain na nga itong panahon, di na ta mag-apil-apil nila. Pero... Palihog lang, ako'y sundan ni na. Palihog lang. Ugma, magisulti ta nila. Manamilit ang tarong. Mamalik na ta sa tong panahon. Wan asab may makapacheck up. Taod-taod na gyud. Mao nga mubiya na una mininyo. Ay, kakalit ba ini? Gyud. Abi man na mo og madugay-dugay pa mo. Ayaw ka bala, Kalo. Mag-anihaan naman gihapon mi ni Justin. Padayon ang gihapon ng atong negosyo. Ay, sige lang. Muduaw-duaw ra gihapon mi dinhi. Maumang ka. Di sabi magkapugong ninyo. Salamat kay sa panahon nga inyong gigahin sa pagpakig-uban na mo, ha?
Mingaon sab ko ninyo, oy. Magkita-kita ra lagi gihapon ta. Naa si Justin, pwede ra gyud ming mubalik-balik dinhi. O kamusab, pwede ra mong mobisita namo sa future. Di ba, Justin? Pwede kayo. Ato nunan na ko si Megs. Manangid ko. Nakakita ka sa mong pangidaron karon. Murag din na mo mahandol ang problema sa batanon nga mao kamo. Nibi. Ang ako lang imong tagtimanan ang tanan akong gisulti nimo aron di ka masaag. Wala di ko advisor ini. Pwede ra ka mo adto sa future kung gusto kang makisulti. Naaraman si Justin nga moanhi matagkaronugon niya. Sige, ninduta na gud. Okay ra. Mas may sab nga wa na ko sa imong kiliran kanunay aron makat-on ka gyud sa imong kaugalingon. Basta ayaw gyud wag tanga sa imong pukos nga kamo ang magkadayon sa umaabot ug malipayon mong magpuyo hangtod mo abot mo ining pangidaruna. Kanang tanan nga inyong giatubang karon, kanang imong problema karon, mulabay ra na. Mulabay ra gyud na. Ready na mo? Ready na. Bye for now, ninyo. Balik-balik mo puhon, ha? Amping mo. Kamusad, amping mo. Okay, let's go! Wala sila. Mura lang og magic. Unsa makahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa laing sumpay ning atong sugilano. Ikaw, ako, ikaw. Sugilano nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Lara. Gidalit kanato sa RMN Drama